A day in our lives as a married millennials couple. Maayong adlaw, people. Again, we're back hinampak for today's video. Makaingon jud ko nga grabe gud ka productive sa mong adlaw. Alas 5 pa lang sa buntag, people, nang mata namin. Kay mga tumi sa PSA para maglukat sa ako ang NSO. Kay para mahusay na yung taon ni akong pangalan. Uy, I know some of you naglibog jud nga nang baby akong pangalan. Sa ako mga ka-elementary and high school classmates diha. Kay baw jud mo nga dili baby ako nga. Uy, Ginoo ko, hasta ako naglibog nga nung baby nako. Pero okay ra, at least ako pa rin ang baby niya. Anyways, it's a long story. Di na lang ko istorya kay long story gani. So naabot pa din sa syudad mga alas 8 na sa buntag. Unya alams na basta gobyerno huwat-huwat gyud tanong. So mao to after 1 hour of waiting. Nakuha na gyud ako ang PSA. Kay chada masad kaayo ni oy. Baby pa gani ako nga. Rog spelling pa gyud akong middle and last name like what the Well, anyways, giapil na lang sa dako kuha nga ang certificate of marriage. And I'm so thankful gyud kay na-correct na gyud akong middle and last name no. Naon sa tagopya. It's already 9 AM na in the buntag. Mapaagid may pamahaw no. Kay kini lagi magdali-dali ta. Kay sus Ginoo taas kay linya badzay. So mao to nangita mi kan-anan asa na pud mi mga on-ani. Pastilan probidaan ni. Kung kining pagkabarako ani kong bana. Ganahan ko na siya mukaon og exotic food. So naabot ang gyud mig pasil no para mangita og kan-anan. Kay naamo jud na diri nahimutang ang mga sikat na larangan. Kani laging wala ta masuito anang syudad. Muta na lang sa mening adjusi. Yeah, adjusi. Where's the larangan of Pasig? Ana dayon kuya. Sura mo bus dayon liko dayon mustuo ana na siya. Brutal tal. Gitudloan din mi ni kuya kung asa ang barangay Pasig. Nahan na din ang 7-Eleven and then you turn right. Sus boys, paminaw gid mo kay kami mga girls always me right. Dunggo na mos pantalan. Uy, pantalan. Una jud ako nakita si Ian Veneracion. Uy, kagwapo may andis is nabugto. Painana lang na pero nagpanikad na ng yatis kagutom. Kinala jud mga pagkauna ang ganahan sa kumbana. Uy, sa disyag mga ganahan. Uy, kisakit man sa bulsa. Di na ginaangay kalalis nga lami gini mga seafoods nga pagkaon. Pero naglibog jud ko og isda bagid ni siya. Nganong inani mang naong ani oy. Naitawag ani people pero nakalimot man ko basta mauni ang naong. Dili sa di katong buriring ha. Basta nalimot jud ko unsaon paglitok. Si Beshi lang sa atong itawag ani o Beshi sa buwan sa tikaha. Usa na ni si Beshi sa mga exotic foods. O basta na kay Beshi diha nga exotic na toxic pagyud. Complete package yarn. Ug mao ni mga putahe nga among gi-order people. Nibirada na sa Binji ani. Gilunura na sa niyag mga sili. Pero butang ilang ayo yabo. Hoy pagkadanghan. Grabe naman sa makabutang og sili badzong oy. Pwede man sa kahanga ing nalanggod nga di ka manghatag sa baw. Charlong. Bantay bitag pasog ipan na pud ka ha. Kani mong kaon people murag dala naman siguro ni pareod to. And by the way people na di mi sa larangan ni Chantel. Yes, located ra gyud sa barangay Pasil, Cebu people. Pag humana mo kubkub people. Nalakaw na dayon mi kay sus porbida daghan pa kay mi kapiton. Nangapit pa mi sa carbon. Aron mamalit og mga butang. Nangapit sa dami sa open people para sa mangumpra og ubang pang mga gamit. Hoy, grabe gyud ka busy rong adlaw. Labo pa 5 ka anak na to ani ka busy. Namauli na dayon mi people og nagbagi jud mi sa mong dala no. Giusa na lang jud na mo pamalit no kay murag karon na gyud mi kahigayon og adto og syudad ba. Pag uli na mo sa balay, igor gyud mi napahuway no. Yan ang lakaw na sad. Kay finally people, thank you Lord. Sa kadugan na nga panahon maka-open na gyud mi sa among store no. So sige na mo pangita og shop na available. Thank you kaayo in Jesus name. Nakakita ra gyud mi shop para namo no. Kung naka-familiar mo diring lugar sa Cordoba ra gyud mi. Bago lang ni siya nga commercial space. And it is located at Calan Poblacion, Cordova, Cebu. Luyo lang gyud siya sa GAT gasoline station. Og iskina padong Kamolinas. Baka proud lang gyud akong bana. Uy, ka very good guys. Siya ra gyud tawo nagmanumano og panday diri. Basta lawgan lang gyud akong bana sa sakto nga kaon. Automatic full bath din na siya. Condition pasta nang lig-on. Gisayonan kag Spider-Man naman niya. Vinji the Spider-Man. Very lig-on. Basta di magutman. Pero mas ligon yang helper na unsa ako na gud ni. Gitabangan lang sa nako akong bana. Pero after few hours ni uli rasad ko no. Hoy Camila. Kay sus badzay napay daghan buhatonon. Sa kasayo na mo nang gikan ganina. Wa jud ko kay gayong hinlo ani mong balay no. Lord, unta karang tuiga mahuman na ni mong balay. Thank you. Pero kung nakabantay mo sa akong lablab nga iring. Oo, iya jud taon kong giapungan. Bisag unsa na to katapulan people. Kinahanglan gyud nga atong limpyuhan atong balay. Kay usa gyud sa makapa-update nato no. Nagi-adlaw people no nga di gyud nato matuyo. Kanang bitang pretty kapuya bisag wa kay gibuhat. Pero abi ninyo motiwas nagkaluya basta samo katong palibot. Kay gubot sa daw atong hunahunaan na. Pag human ako paghinlo people, ako dayon gibalik akong bana. O diba nakabuhat dayon siya ana. Ako lang ba ang excited nga mahuman among shop? Ikaw sad na. Char. Hoy sa kakapoy na murong adlaw, murag deserve gyud namo mo reward yourself. Sumuto na kanahon na mi nga among i-treat among self. Basta gani og magpangita kog lami, aw ako na na. Char. Bitaw mo ditso na dayon ko sa mango corner. Hoy bazay, mabuang ko nilang mango shake. Pero mo ni timan ibikoy mas nabuang ko nimo. Sure. Pero buang jud kay ko kay hasta bata na among. Balik ka, 1, 2, 3, go! Dunol! Kagwapo. Tama ta! Bye-bye! Og basta reward yourself gani, di ginipawahi ang beer ni Benji. Unya biradahan da yung Britsky. Ini. Tara shot puno para sa mga taong napapagod abutin ang pangarap. Hoy mo sa at syempre isang large cup of mango graham shake na punong-puno ng cheese para sa isang babaeng pagod maging maganda. Sige, good badzay. Yes po, opo. Deserve mo yarn. And so, yeah, that's all for today. Babush!